from your Egypt. Ang tanan magaingon, don't remain from your Egypt. Mag-pray ta mga igsoon. Kay wala diri sa pastor. Ang atong prayer, praise God, labaw pa ni sa kwarta nga pwede na itong mahatag na nakaniya na makatabang. Ang prayer, pwede makapatag ng bukid. Ang prayer, pwede makasumpad sa mga problema. Ang prayer, pwede makakomfort sa panahon sa kagulanan o kalisdanan sa atong kinabuhi. Mag-pray ta. Gusto na akong madungog ang inyong prayer para sa inyong pastor. Gamhanan nga Diyos. Diyos nga naa sa kalangitan. Diyos nga naa sa talang dapit. Kung saan ka namang pagbalos, Ginoo, sa imong pagkamaayo, Lord God, sa among mga kinabuhi. Hindi sa nagluyo sa among mga kapatyasan. Ang imong paghigugma, tununay na naghatag ka namang kahigayunan sa among mga kinabuhi. Sa iluan ni Ginoo, kung kami mga mahugaw, ang mga kaliwatan sa tao, mga trapo sa mga tubangan. Ako na niya miniling na dapat Ginoo, kaya di mo kaming gibago, di mo kaming gitagaan ng paglaom sa among mga kinabuhi. Ang among gidala nini nga dapat dili ang among diploma o among profession. Ang among gidala nini nga dapat Ginoo, o ang among pagtuog, ang among pag-ila Ginoo diha sa imong ngalan. Salamat kayo Ginoo. Ibisag og liya sa among mga pagkulang. Ang imong dawon. Ang imong protection. Ang imong mga pagpako Ginoo kanunay nga nagalandong sa among mga kinabuhi. Ang pagdupa nimo sa krus sa Kalbaryo. Nahimo na mong mensahe aron dili na mong ibaylo ang among kaluwasan. Na mong naangkon Ginoo tungod sa imong grasya ug kapul. Nga sa among mga kinabuhi Ginoo. Nining adlaw karon Ginoo among ipataas ang among mga kamot sa mga pagdaig. Among ipatugbaw ang among tingog sa mga pagpasalamat diha kanimo. Kay kulang ang mga bahandi, kulang ang mga butang nining kalibutana. Aron among i-express ang among pagpasalamat diha kanimo. Apan ang among tibok lawas, kalagog espiritu, among ihalat sa altar sa among mga pagsimbang mga pagdaig. Ipaliho ang imong gahom sa among kaliwala aron adunay balatian nga mga ayaw Ginoo. Ipaliho ang imong presensya taliwala sa among mga pagdaig aron adunay problema nga mga sulbad dining adlaw karon. Ipaliho ang imong gugma kung mahimo Ginoo hikapang among kasing-kasing dining adlaw karon aron magbaton mi tinuod nga kabaguhan sa among mga kinabuhi. Kaya ang daming magkinabuhi sa pagkabalaan sa usa ka kinabuhi nga imong gikalipayan sa among Ginoo. Salamat kayo Lord, anda mga mong itulungog ug ang among kasing-kasing sa pagdawat sa mga pagbadlog sa imong mga mensahe aron dili ni mahimong kawang sa among kinabuhi nga mahimong kiniglamparahan sa panahon sa kangit-ngit sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan ug kining tanan among itugyan ug gisalig timbrihi sa dihog ang imong alagad sa pagsulti sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan ug kining tanan among itugyan ug gisalig sa gahom sa imong pangalan. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise God. Atong dalaygon sa makaw sa pangatong pagkakas. Salamat sa kay gayunan na ninyo kong imbita. Katong 2019. Praise God. Ni ami diri mga Bible School student ba nang amo ang instructor si Sir Joe. Ato nga panahon nag-preach ko dito sa church na gidumala ni Pastor Lazaro. Amen. Raglahit ng Panginoon. Nag-preach diri kung nakot namin din niya si Pastor Guarin. Buwan-buwarin, classmate na ko to siya mga gigamit ko siya sa Ginoo dito sa Tago. Praise God, praise dito sa Davao mga igsoon. O kay balong sa insakto nga lugar, pero gigamit ko siya sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Salamat kayo sa inyong pagdawat sa kuha. Amen. Praise God.
Nag-chat sila, Pastor, si Sister Shang, amen, nga diri mo mag-Sunday, Sister Shang, na timing po kayo mga exo, kay nami sa takong pagkinanggan. Tungkol sa among kaminyon, mga exo, kay dilit lalim, amen. Praise God nga musulod kag kaminyon, amen. Kaya pa lang sa gate, sa altar sa kaminyon. Gasto na gyud mga exoon, praise God. Pero nasayod ko nga walay butang imposible sa Ginoo. Amen. Marang mag-diskumpiyado. Walay butang imposible sa Ginoo mga exoon. Praise God, praise God. Atong dayon sa makausap ang atong buhay nga Dios. Don't remain from your Egypt. Ano sa Bisaya ni? Ayaw pagpabilin sa imong Egypto. Sa oras dapat mahulog mo. Praise God na lang mga 35 minutes. Amen. Praise God na maning kamot ko kay dito sa akong church. Babi pag nindot na paglihok sa gahom sa Ginoo, say mo labas ni sa church ug alaon na sa ako. Kay dilit yun na mo sayangan ng higayon nga paglihok sa Ginoo. Okay. Praise God, pinagi panahon nga say sa church medyo ugado. Pinagi panahon na ano nga sa panahon sa pagsimba, kung nindot ang paglihok sa presensya sa Ginoo, wala na mo binasanaw ang oras. Ang importante, ang blessing sa Ginoo ay asa atong taliwala karon mga exo. Praise God. Don't remain from your Egypt. Ayaw pabilin sa imong Ehipto. Nakay na kitang tanan natay Ehipto sa atong kinabuhi, Sister Shang. Kitang tanan natay mga Egypt o gitawag natong kagahapon sa atong mga kinabuhi. Ang Egypt, praise God, kung dadto nato ni sa atong panahon, mao nga atong old life. Pwede giulipon sa sala, giulipon ta sa mga kalingawan diri sa kalibutan, giulipon tag TikTok, giulipon tag bisan unsa nga mga kalingawan diri sa kalibutan mga igsoon. Mao ni ang Egypt sa atong kinabuhi. Praise God. Diha tag kung asa ka gipulit sa Ginoo, mao na ang imong Ehipto sa imong kinabuhi. Gikan ka sa usa ka kinabuhi nga sugarol, mao na ang imong Ehipto sa imong kinabuhi. Kung ang imong kaniadto nga kinabuhi, palahubog ka, tangiro ka, mao na ang Egypt sa imong kinabuhi mga igsoon. Mao insakto pud ni ang akong mensahe sa devotional ninyo ug sa inyo ha. Praise God, Sunday School mga igsoon. Don't remain from your Egypt. Kung ato ning kubaron mga igsoon, ayaw pabilin sa imong kagahapon. Remain. Akong research ang remain. Kanang magpabilin. Remain. Tama ba akong Bisaya sa remain mga igsoon? Remain. Namatod pa sa akong research mga igsoon. To continue to exist when other parts or other things is no longer exist. Kanang kung sa Bisaya, kanang nagpadayon gihapon ka nag-up nga naara gihapon na mga butanga bisan og wala na sa imuha. Magsugod ta sa mga butang. Usahay ka ng mga butang nga nang mga butang nga imong gihigugma, sakyanan mga igsuon. Praise God. Pagka-embargo niya na, praise God. Murag ako nangandoy ka ato nga sakyanan. Tinindot ka ito nga sakyanan. Praise God. Nga mo imong hatod sa imuha sa dapit nga imong gilaraw mga igsuon. Praise God. Pero sa panahon nga nawala na nga sakyanan, nangandoy ka, gunta. Yung ato gyapon unta dili unta tumawala sa ako Ang ikaduha na pod nga mag-atong hisgutan ning magpabilin kining relasyon. Bisan man tuod og wala na sa imuha nga relasyon pero nag-asa paghihapon ka nga mabalik paghihapon na nga relasyon. Parehas anang uyab bisag wala na mo pero nag-asa paghihapon ka nga someday magbalik gihapon. Praise God. Lisod mag-move on kung nangandoy akong kasayaha. Di ba, Brad? Lisod mag-move on kung ang imong kasing-kasing ang iyang ngalan na paghihapon sa imong dughan. Amen. Praise God. Pero maka-move on ka kung dili nimo na ipabilin sa imong kasing-kasing. Kailangan yung mga butang, yung mga tao na igo lang muagi sa atong mga kinabuhi. Praise God. Pero part na sila aron mapurma ang atong kinabuhi mga igsoon. Amen. Praise God. Part na sila para mailhan nimo kung kinsa gyud ang tinuod nga Dios nga imong pagasampiton sa imong kinabuhi.
o diha pud ipaila sa Ginoo kung unsa siya ug kinsa siya sa imong kinabuhi. Praise God. Ang sa panahon sa mga problema nato, mga igsuon, diha nato mailhan kung unsa ka maayo ang Dios sa atong mga kinabuhi. Kung wala problema nga ning abot ug mga kagul-anan sa atong mga kinabuhi, dili nato siya mailhan kung kinsa gayud siya sa atong kinabuhi. Way lami ang atong pag-awit kung igo lang sa lyrics ang imong pagkanta. Bisan pag unsa ka simple nga awit, kung imo ning nasinati sa imong kinabuhi bisag yabag. Praise God, mapil gud nimo nga awit. Kaya ang Diyos nag-aubad sa imong kinabuhi. Praise God, hallelujah. Sa problema, bisan todo natin mga problema nga bisan todo nasulbad na nato. Pero antod karon nagka-problema paghihapon ta. Labi pa sa atong pamilya, labi pa nga imong kapikas kinabuhi, nakasala sa kamilyoon, usahay mabalik ang atong mga iyang nabuhat mga igsoon kay nganuman imo pa manggipabilin sa imong kasing-kasing. Dili ka makahimo sa paghigugma sa imong bana kung ang kapakyasan sa imong kapikas sa imong kinabuhi pabilin paghihapon sa imong kasing-kasing. Amen ba mga igsoon? Dili ko ninyo. Pero pastor ko mga igsoon nga nakita nga mga problema sa akong mga sakop. Praise God nga ang ilang mga kaminyoon. Praise God, bisan man tulog adunay sila mga kapakyasan. Pero naningkamot sila mga igsoon nga maayo ang ilang kaminyoon. Pero lagi diha sila nagka-problema kay usahay mahidumduman pa man tong mga kapakyasan nga nahimo sa kagahapon mga igsoon ug naglisod sila sa pag-move on. Praise God, aron ma-reveal pag-usab ang usa ka relationship nga gibalaan sa Ginoo, gitimbrihan sa Dios sa iyang presensya mga igsoon. Praise God, lisod mag-move on. So sa kabutan basta ipabilin pa na nimo sa imong kasing-kasing. Lisod mag-move on sa usa ka relasyon kung imong pa nang ipabilin sa imong kasing-kasing. Lisod sulbaron ang usa ka problema kung ipabilin pa na sa imong kasing-kasing mga igsoon. Sa panahon sa Israel, nagka-problema pud ang Dios ni anak nga pagbati. Nga bisan tuod og wala na pero nagipabilin paghihapon na sa ilang kasing-kasing mga igsoon. Praise God. Sa panahon sa ilang mga pagsimba sa Ginoo, gitan-aw sila sa Dios mga igsoon. Sa panahon sa ilang mga pagsimba ug mga paghalad, pero matod pa sa Ginoo sila nagahimayon, nagapasinungog kanato, pinaagi sa ilang mga ngabil, apan wala diha ang ilang mga kasing-kasing. Wala ang pinakalisod mga igsoon, nindot na taog simbahan, tiles na tag-simbahan, kumplito na tag-instrument, praise God, pero ang pinakadakong dimalas nini kung wala diha ang imong kasing-kasing. Pero bahala og wala yung mga instrument, bahala nindot ang atong building. Ang importante na ang tibuok ni mga kasing-kasing, na ang tibuok ni mong kusog sa pagpangalagad sa Ginoo, sa pagsimba diha sa Ginoo mga igsoon. Praise God, hallelujah. Nagka-problema ang Diyos ni ini sa panahon sa Israel. Kay bisan man tuod na pagawas nila na sila mga igsoon sa Egypt, pero ang ilang mga kasing-kasing nagpabilin paghihapon nga nasa nasud sa Ehipto mga igsoon. Sa panahon ni Moises, sa leadership niya sa Israel, nagpagulpol ang mga Israel. Ug maingon sila, Moises, mas maayo pa nga wala minimo gikuha sa Ehipto, Moises, kaysa mga matay mediniya sa kamingawan tungod sa kagutom. Tungod kaya nilang kasing-kasing nagpabiling paghihapon diha sa Ehipto mga igsoon. Mo ni ang pinakalisod sa atong mga kinabuhi. Kung parehas ka sa Egypt, sa Israel mga igsoon, nga bisan man tuod giluwas na ta sa Ginoo, pero ang atong kasing-kasing nagpabiling paghihapon sa kalibutan. Mo ni ang pinakalisod kung nga ta sa gingarian sa Ginoo, pero ang atong kasing-kasing nagpabiling paghihapon diri sa kalibutan. Muling kung mga lagad man ta sa Ginoo, mga lagad ta sa tiunay kayot mga igsoon, kanang dili piki nga pag-alagad sa Ginoo, kanang dili piki nga mga pagkaig, kanang dili piki nga mga pagsimba sa Ginoo. Kay wala nang hinahanglan ang Dios ug nindot nga mga tingog. Ang gikinahanglan sa Ginoo, ang imong kinabuhi sa pagpangalagad diha kaniya. Umuadto ka sa langit, umuadto ka sa gingarian sa Ginoo. May mga angel nga mas talented pa sa tuwa. May mga angel nga mas nindot pag mga tingog sa tuwa.
Praise God, pero nganong gipakamatyan ta sa Ginoo tungod kay adunay dakong bili ang imong mga pagdaig diha sa Ginoo. Adunay dakong bili ang imong panahon para sa Ginoo. Praise God. Unsa di ay ang Egypt para sa Israel? Unsa di ay ang Egypt para sa Israel? Ang Egypt sa panahon sa kagutom, sa panahon ni Jacob. Ang Egypt nahimo nilang evacuation center mga igsoon tungod kay adunay nahitabo nga dakong kagutom sa ilang panahon. Ang si Jacob nagpray siya sa Ginoo, Lord, tama pa din among pagabuhaton nga mosulod kami Egypto. Ingon ang Diyos, sulod lang mo diha sa Egypto kay ako may mismo nga magpagula nganha kaninyo gikan sa Egypt. Minsulod si Jacob, naguna lang si Joseph mga igsoon aron andamon ang dalan para sa iyang pamilya. Kay ang Diyos nagsaad nga sa ilang mga ginikanan nga mao si Abraham, gatin ang imong mga katawhan mahimong usa ka dako nga nasod ug mudaghan sila sama sa bituon sa kalangitan, may sama sila sa bala sa baybayon. Ug mao ni ang saad sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Ug gituman sa Dios ang iyang saad sa ilang mga ginikanan. Praise God, diha gyud sa Egypt, mga igsoon, diha gyud sa Egypt. Praise God, nindako ang ilang pamilya, nindaghan ang ilang kaliwatan, mga igsoon. Ug nakita gyud nila nga gituman gyud ni anak nga David, gituman sa Dios ang iyang mga saad sa ilang mga ginikanan. Pero sa Egypt, naulipon sila ug gidaog-daog. Diha sa Egypt, mga igsoon, giabusahan pud sila sa mga praise God, sa mga Ehiptohanon nga nagpuyo ni anak nga David. Praise God, tungod kay nahadlok pud ang mga Ehiptohanon nga kung managhana sila basig unya ug musapaw na sila sa paggobyerno sa mga Ehiptohanon. Mao na nga gidaog-daog sila ug giulipon sila, gipugos sila og trabaho nga usa ka pagdaog-daog nga dili na sila makahimo sa pagsimba sa Ginoo. Usa ka pagdaog-daog nga dili na sila makahimo sa pag-alagad sa Ginoo. Praise God, niadto nga panahon naghimo silang mga pag-ampo nga unta Ginoo. Unta aduna mi panahon nga makahimo mi sa pagsimba sa diha kanimo, makahimo kami paghala diha kanimo Ginoo. Nadungog ni sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo nga bisag kung sa kalayo sa langit mga igsoon, basta adunay mga pag-ampo nga mosampit diha kaniya. Praise God, bisag kung sa kalayo sa langit kaya ning paminawon sa Ginoo. Bisag kung sa kalayo sa langit, bisan asa ka nga dapit, basta mutawag ka sa insakto nga Dios. Praise God, naagid dakong pulos ang imong mga pag-ampo mga igsoon. Basta mosampit ka sa matuod nga Dios. Kay ang Dios dili bungol ni dili buta mga igsoon. Praise God, dili siya makakita sa imong sitwasyon, sa imong kinabuhi. Dili siya makadungog sa imong mga pag-ampo. Mao na nga sa panahon sa ministry ni Jesus Christ, mingon siya sa iyang mga tinun-an, sa wala pa mumuhimog mga pag-ampo, sa wala pa mumuduol ganikan nako, nasayod nako sa inyong mga pagkinahanglan, kay nakita nako kung unsa ang inyong mga sitwasyon. Praise God, hallelujah. O kini mao ang rason nga nung gitawag si Moises sa Ginoo, praise God, aron praise God, mahimo siyang leader, aron giyahan ang katawhan sa Israel nga mapagawa sa Ehipto mga igsoon. Praise God. Si Moises bisan ang tugad na siya kapakyasan sa Egypt, pero tungod sa pagtawag sa Ginoo. Praise God, ming sugot siya sa pagtawag sa Dios mga igsoon. Si Moises giila siya mga kriminal dito sa Egypt. Tungod kay nakapatay siya og sundalo mga igsoon, pero kung ang Dios na gani mo'y mutawag sa imong kinabuhi, dili niya tan-awon na kung unsa ang imong kagahapon, dili niya tan-awon kung unsa ang imong path mga igsoon, basta mosugot ka sa Ginoo, ubanan ka sa Ginoo diha sa iyang mga laraw sa imong kinabuhi mga igsoon. Praise God, hallelujah. Mingadto si Moises sa Egypt, ug nakita niya kung unsa na ang sitwasyon sa iyang mga katawhan mga igsoon,
Grabe gyud kalisod ang katawan sa Israel sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Ginabunal-bunal, ginalatigo sila aron pugson nga mo trabaho para sa mga Ehiptohanon. Grabe gyud ang kalisod nga na kanila. Praise God, tungod kay ang ilang kinabuhi. Dili na sila makahimo sa mga pagsimba diha sa Ginoo tungod sa mga pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Mingduol si Moises nga nakang paraon mga igsoon aron tagaan, praise God, ug kagawasan ng Israel nga mohimo og iyang ilang kaugalingon nga nasod. Pero mas minggahi pa ang kasing-kasing ni Paraon. Pero tungod kay adunay laraw ang Dios sa iyang mga katawhan, naghimo og usa ka katingalahang buhat ang Dios aron matagaan og kagawasan ng iyang kaugalingon nga mga katawhan. Ingon ana ang paghigugma sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Buhaton sa Ginoo ang tanan aron matagaan kag kaugalingon nga kaluwasan. Swerte ta mga igsoon, praise God, tungod kay dili si Moises ang iyang gisugo aron makabaton tag kaluwasan, kun dili siya mao'y mismo mangani sa kalibutan aron makabaton tag kaugalingon nga kaluwasan. Diyang gihalak ang iyang kaugalingon diya sa krus sa Kalbaryo aron ang atong kinabuhi. Dili lang kutob lang sa lubnganan, kundi may kingharian niya iyang giandam alang kanato mga igsoon. Dili kawang ang atong mga pagdaig diya kaniya, kay adunay dapat nga giandam ang Dios alang kanato. Atong daygon sa makausap ang atong buhi. Praise God. Wala ta giluwas sa Ginoo para madato diri sa kalibutan. Abot lang buuyon mo niya na nato mga igsoon. Nindot maning madadato ta tungod sa diskarte. Kay nag-pray gid ta nga Lord, yung Ginoo tagaan mo akong pabor nini akong pagpaningkamot Ginoo. Salamat kay gipanalanginan ka sa Ginoo sa mga material nga mga butang. Pero ang pinakanindot nga blessing sa Ginoo, dili material nga butang mga igsoon, kundi ang imong kaugalingon nga kaluwasan. E bisan pa kung saan nato pagpaningkamot aron mahimong adunahan o dato nini kalibutan, may abog nga naghulat sa imong kinabuhi, may lugnanan nga naghulat sa imong kinabuhi. Praise God, pero bahala o kamusta o kupri nini kalibutan. Ang importante dato ta sa gingarian sa Ginoo. May dapit nga giandam ang Diyos alang kanato mga igsoon. Kabisan man tudog lisod kaayo ang pag-adto dinhiya, pag-anhi diri sa simbahan, pero wala nato nagimahay sa atong kinabuhi. Kay wala ta nangalagad para magpabilin sa kalibutan. Nangalagad ta sa Ginoo para makasulod ta sa gingharian sa Ginoo. Usa ka dapit nga wala na mga pag-antos, usa ka dapit nga wala na paghilak mga igsoon. Ang pinakanindot nga gasa sa Ginoo, dili ang material nga mga butang. Kung ang imong kinabuhi walay Kristo sa imong kinabuhi, mura kag bulpin nga walay tinta, nga walay punto sa imong kinabuhi. Praise God, bisan pag naa kay kinabuhi kung wala ka nangalagad sa Ginoo. Walay tumo ang imong kinabuhi, walay punto ang imong kinabuhi mga igsoon. Pero bahala tuod og dili ko dato nining kalibutan. Bisan man todo bahala upubos na ko nining kalibutan. Pero anak ko sa Ginoo tungod sa pagtuo na nga atong nabatunan, tungod sa atong pagdawat diha sa iyang ngalan mga igsoon. Ang kinabuhi nga wala nang alagad sa Ginoo, sama sa kablupin nga walay tinta nga walay agi mga igsoon. Pero bahala mo buo lang ang atong kinabuhi. Ang importante nga nailhan nato si Kristo nga mao ang matuod nga Dios nga ngayon natong pagasimbahon sa atong mga kinabuhi. Kaya ang kalibutan mga igsoon, nagbaha na ang tinuuhan, nagbaha na ang mga pagtulunan, nagbaha na ang pag-ila nila diha sa Ginoo mga igsoon. Praise God na ay mga tao nga naggunit og lain-lain nga diploma sa ilang kinabuhi. Pero kung mag-iskot kag pagka-Dios, mag-iskot kag pagpangalagad sa Ginoo, mutalikod sila sa imuha mga igsoon. Kung kay dili nila kayang biyaan, praise God, ang mga diploma nga ilang gikuptan sa ilang mga kinabuhi. Pero salamat kayo sa Ginoo nga kining atong kaalam mas labaw pa sa kaalam nini kalibutan.
Kaya kaalam ni ini kalibutan na adunay linaw nga kalayo nga muugdaw ni ini mga igsoon. Apan ang kaalam nga atong nabatunan mahitungod sa pag-ila sa Ginoo. Mao ni ang kaalam nga mulungtad sa walay katapusan. Bahalag wala tay masaktan. Praise God nga kaalam diri sa kalibutan. Ang importante nga sa pagsulod nimo sa simbahan, nakaila ka kung kinsa ang Dios kay mo ginasimba. Nakaila ka kung kinsa ang Dios kay mo ginadayeg. Kay kung mag-aambak-ambak lang ka diri nga wala ka nakaila kung kinsa ang Dios kay mo ginadayeg, walay pulos ang imong pagsayaw, walay pulos ang imong paglukso, walay pulos ang imong pagtugtog, walay pulos ang imong mga pag-awit. Pero bahalag yabag lang ka mga igsoon. Ang importante nakaila ka kung kinsa ang Dios kay mo ginaawitan. Iko na lang sa Ginoo aron matagaan nimo siya kalipay sa imong mga pagsimba. Praise God. Sa panahon nga ang Israel nakabato na og kagawasan, pila to kahampak ang gipadala sa Ginoo sa Egypt aron matagaan lang og kagawasan ang ikalalahing hampak na himong mensahe mahitungod sa pagpakatao ni Hesukristo. Nga ang usa ka panganay nga anak ni Paraon namatay mga igsoon ug kini mao ang rason nga nakagawa sila sa Egypt. Praise God, tungod kay minlukmay ang kasing-kasing ni Paraon nga nahimong mensahe sa atong panahon karon. Praise God, nga adunay usa ka gitawag og anak sa Dios nga nagpakalansang diha sa iyang kaugalingon sa cross sa Kalbaryo nga nagisgot mahitungod sa iyang pagpakatao. Ang Son of God nagisgot ni mahitungod sa iyang humanity nga gilansang diha sa cross sa Kalbaryo nga nahimo natong dalan mahitungod sa atong kaluwasan mga igsoon. Praise God, hallelujah. Sa panahon ng katawan sa Israel, nakabato na sila og kaluwasan o kagawasan mga igsungikan sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Nagahimo silang mga pagsimba sa Ginoo. Nagahimo silang mga pagdaig sa Ginoo. Pero ang problema lagi mauni, wala diha ang ilang mga kasing-kasing sa mga pagsimba. Wala diha ang ilang mga kasing-kasing sa pagpaminaw sa mga balaod sa Dios. Wala diha ang ilang mga kasing-kasing mga igsoon sa mga pagdaig diha sa Ginoo. Nakita ni sa Ginoo mga igsoon mo ni nagsulti siya. Praise God sa Isaiah nga kining mga tawhana nagahimo silang mga pagdaig pinaagi sa ilang mga ngabil apan ang ilang mga kasing-kasing wala diha sa ilang mga pagdaig. Ang ilang mga kasing-kasing wala diha sa ilang mga pagsimba nga lihikan nako. Mo ni ang nakapahiubos nga nasa Ginoo tungod kay wala nila gihalaran ang Dios. Praise God, sa tibok nila nga kusog, wala nila gihalaran ang Ginoo sa tibok nila nga kasing-kasing. Wala nila gihalaran ang Ginoo sa tibok nila nga salabutan. Nabisan man tunog nagadaig sila diha sa Ginoo. Apan ang ilang kasing-kasing nagapamalig ngadto sa ilang mga Ehipto. Lisod magtinabuhi sa pagkabalaan kung wala diha ang imong kasing-kasing. Lisod magsulubog sayan nga taas kung wala diha ang imong gugma. Lisod magtinabuhi sa pagkamasimbahon kung wala ang imong kasing-kasing diha sa simba. Lisod magpagamit sa Ginoo. Praise God kung wala diha ang imong kasing-kasing sa paghala diha sa Ginoo. Lisod maminaw sa pulog sa Ginoo kung wala diha ang imong kasing-kasing sa pagpaminaw sa mga pagwali. Lisod maminaw og mga pagtambag ug mga pagbadlong kung wala diha ang imong kasing-kasing sa mga pagtambag ug mga pagbadlong. Lisod na kinapumisan mo ani diri sa simbahan kung ang imong kasing-kasing ug ang imong kasing-kasing naa sa bahandi niining kalibutana kay kung diin gani ang imong bahandi tuwa usab diha ang imong kasing-kasing kung ang imong bahandi naa sa kalibutan naa usab diha ang imong kasing-kasing apan kung ang imong bahandi naa sa giharian sa Ginoo naa didto ang imong kasing-kasing maunta ang gusto sa Dios sa atong mga kinabuhi wala nang inahanglan ng Ginoo o
ug mga diploma nga atong nakuptan sa atong mga kinabuhi. Wala nang inahanglan ang Dios sa atong mga abilidad. Ang gikinahanglan sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing sa pagpangalaga diha kaniya, ang atong mga kasing-kasing sa atong mga pagsimba diha kaniya. Minduol ang mga Parisiyo kang Hesukristo. Unsa ang pinakadakong sugo sa tanang sugo? Mingon ang Ginoo, patalinghugi o Israel, ang Ginoo nga imong Dios, usa lamang ka Ginoo. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Igugmaa ang Dios sa tibok nimong nga kusog. Igugmaa ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Igugmaa ang Dios sa tibok nimong salabutan. Dili ka makahimo sa paghigugma sa Ginoo kung imong higugmaon ang mga butang sa kalibutan. Dili nimo kayang higugmaon ng Dios kung imong higugmaon ang imong paniudto. Dili nimo kayang higugmaon ang Ginoo kung imong higugmaon ang imong panimalay. Dili nimo kayang higugmaon ang Ginoo kung imong higugmaon ang Arios, mga igsoon. Dili nimo kayang higugmaon ang Dios kung imong higugmaon ang imong mga praise God, ang imong mga bulawan sa imong kinabuhi. Makahimo lang ka sa paghigugma sa Ginoo kung imong ihalad ang tanan para sa Ginoo. Kaya nimong higugmaon ang Dios kung imong ihalad ang tanan para sa Ginoo. Ang imong panahon, ang imong pagpanamit, ang imong pagpanulti, diha nimo makita ang tinuod nga kabaguhan sa imong kinabuhi. Ang pinakanindot nga blessings, dili ang imong sakyanan. Ang pinakanindot nga pwede nimong ihatod diri sa simbahan, dili ang branded nimo nga sanina, dili ang mahal kayo nga sakyanan. Ang pinakanindot nga pwede nimong mahatod sa altar sa imong pagsimba sa Ginoo, ang imong kinabuhi nga bisag taliwala sa mga pagsulay, nagpadayon gihapon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang sakyanan mo pwede maguba. Kung magdepende ka sa imong sakyanan para mo simba sa Ginoo, ang sakyanan pwede maguba. Para sa kuha, ang pinakanindot nga butang nga pwede nakong ihatod sa simbahan, dili ang branded nako nga sapatos, dili ang akong barong, kundi ang kinabuhi nga gibago sa Ginoo. Ang kinabuhi nga gihigugma sa Ginoo. Ang kinabuhi nga giluwas sa Ginoo. Ang kinabuhi nga nagpuyo ang presensya sa Ginoo. Ang kinabuhi nga gitawag og templo sa Ginoo. Ang kinabuhi nga gipalit sa usa ka bili nga dili mabayran sa salapi ug bulawan. Ang kinabuhi nga gikalansad sa krus sa Kalbaryo uban kang Kristo, nga dili ikaw ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nimo. Dili sa kinala pinakanindot nga ihatod nimo sa simbahan. Dili ang sanina ang pwede nimong ihatod diha sa simbahan. Ang pinakanindot nga pwede nimong ihatod sa simbahan nga mao ikipangita sa Ginoo. Ang kinabuhi nga imong gihala diha sa Ginoo. Ang imong panahon nga imong gihala diha sa Ginoo. Atong dayon sa makausap ang atong buhay ng Diyos. Ang presensya sa Ginoo magdepende na sa imong mga kagay. Ikalansang kita uban kang Kristo. Yung pinakalisod yun malihan kining mga tao nga nahigugma pa mga igsoon sa ilang kagahapon. Kay bisan pag unsaon na nimong pagtulak kung gusto gid nila musibog yun na sila mga igsoon. Kay kining atong pagpangalagad sa Ginoo dili ta robot nga ginaprogram lang mga igsoon. Kining atong pagpangalagad sa Ginoo walay tao nga nagtulak sa ato ani-ini. Choice good nato ning mga lagad sa Ginoo bisag luyo sa mga pagsulay. Bisag tuod og ipit kayo ang dalan, lisod ang dalan sa pagalagad sa Ginoo. Pero choice good nato ning subayon ning dalanan ni. Kaya dunay saad ang Dios kung ato ning masubay sa atong mga kinabuhi. Praise God, hallelujah. Si Apostol Pablo
Sa panahon wala pa sa nahimong apostol, grabe ang iyang kinabuhi. Gipamatay niyang mga Kristohanon tungod sa pagtuo nga iyang nabatunan. Pero sa panahon nga gitawag siya ni Hesus Kristo diha padulong sa Damasco, nagsulat siya sa Galatians chapter 2, nagikalang sang ako uban kang Kristo. Dili ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod. Mali ang usa ka tindot nga verse ni Apostol Pablo hantod karon gitipigan pa nato sa akong kasing-kasing. Di ka lang sang ako uban kang Kristo. Sa pagsulat ni Apostol Pablo, naa siya sa prisuhan, naa siya sa grabe nga pagsulay sa iyang kinabuhi. Grabe ang pagbugal-bugal sa iyang grabe ang pagbugal-bugal sa mga tao tungod sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Grabe ang mga pagsulay niya sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Pero ang pagsulat niya sa Galatians, di ka lang sang ako uban kang Kristo. Dili ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang mao nabuhi sa sulod nako. Ang lawas nga akong gikinabuhi, wala na nako ni gikinabuhi sa unod, kundi ako na ning gikinabuhi nga nasa anak sa Dios nga minghatag sa iyang kaugalingon alang kanako. Kini mao ang verse nga mao na-convict sa akong kinabuhi. Kay kung wala nako ni gitanong sa akong kasing-kasing, dili ko ninyo makaplagami ini nga dapat kumudasig sa inyo ha. Salamat kay akong bilang sa mga akong kinabuhi. Uban kang Kristo mga igsoon. Dili mabago ang imong kinabuhi, kung dili nimo ilansa ang imong kinabuhi sa pagpangalaga diha kang Hesus Kristo. Dili ka makahimo sa paghalad sa imong kaugalingon, kung dili nimo ilansa ang imong kinabuhi sa pag-alaga do sa pagtuo nga imong nabatunan sa imong kinabuhi. Gikalansang ako uban kang Kristo. Dili ako mao ang nabuhi, kung dili si Kristo mao ang nabuhi sa sulod na. Di pa bahala nagbugal-bugalan ta sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa ato ang pagkinabuhi sa pagkabalaan. Bahalag tamayon ta tungod sa atong pagsimba unsa man ang UPC. Kung musimba mo dahil sa Ginoo, murag naa na ang Dios sa ilang taliwala. Grabe yun ning UPC, usay ginabato ta mga igsoon sa atong mga silingan tungod sa atong mga pagsimba sa Ginoo. Pero mangayo na lang tagpagpasaylo, mangayo na lang tagpasaylo sa atong mga silingan tungod kay naatay pagbati nga atong nabatsagan karon nga dili nila mabatsagan sa ilang kinabuhi o kini mao ang katangis sa paghikap sa Dios sa atong mga kinabuhi. Pasayloa lang ninyo kung dili ninyo ma-feel sa inyong kinabuhi kay paalam ka namo ang Dios gatong ginasimkaan mong ginasimba ani ana sa among taliwala. Bahalang bugal-bugalan ko tungod sa akong pagpastor. Kay wala ko nagpastor tungod sa tao, nagpastor ko tungod sa pagtawag sa Dios sa akong kinabuhi. Bahalag tamayon ko tungod sa akong pagkinabuhi sa pagkabalaan. Bahalag ingnon kog murag tigulang. Bahalag ingnon kog baduy nga wala ming sabay sa uso sa kalibutan. Bahalag tamayon ko sa pag-alagad sa Ginoo. Bahalag bugal-bugalan ko sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya wala ko nangalagad sa Ginoo para sa akong ginikanan. Wala ko nangalagad sa Ginoo tungod sa tao. Wala ko nangalagad sa Ginoo tungod sa building. Nangalagad ko, kinakaila ko kung kinsa ang Diyos na nahigugma sa akong kinabuhi. Nangalagad ka sa Ginoo, dili tungod sa tao, kung dili sa Diyos nga nagtawag sa atong mga kinabuhi. Sa Diyos nga nagtupa sa krus sa Kalbaryo, nga nagtawag sa atong mga kinabuhi, nagluwas sa atong mga kinabuhi. Sa panahon sa pagsimba, nindot kay maminaw, labipag ang nagkanta o nag-awit, nindot ug tingog mga igsoon. Nindot kaayo maminaw, panahon sa pagsimba, labi pa ang mga musician, nindot manugtog mga igsoon. Pero wala na mas nindot pa ang mga pagsimba sa Ginoo. Nga ang presensya sa Ginoo magalihok sa atong taliwala. Wala na mas nindot pa ang mga pagsimba sa Ginoo. Nga ang gahom sa Dios nga mabatsagan sa atong mga kinabuhi. Na ay mga relihiyon nga mas nindot pa sa ato amo tugtog.
Na ay mga relihiyon nga mas nindot pa mo choir sa tua. Na ay mga ubang relihiyon nga mas nindot pa sila mo drum sa tua. Mas nindot pa, mas eloquent pa sila sa tua sa mapanahon sa Sunday School. Mas kuyaw pa sila mo tudlo mga igsoon. Pero wala na mas nindot pa mga pagsimba sa Ginoo. Nga imong makaplagan ang presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Sa pagsimba sa Ginoo, dili nato pangitaon kung unsa kanindot ang building. Ang atong pangitaon ang presensya sa Ginoo, ang Espiritu Santo na mao'y magapako sa atong mga kinabuhi. Ang pinakanindot nga gasa sa Ginoo dili ang atong gininhawa. Ambot nagmuoyon mo niini nako. Ang pinakanindot nga gasa sa Ginoo dili ang atong gininhawa. Kay bisan pagtuod og naginhawa ka karon, kung ang imong kinabuhi kutob lang sa kamatayon, mas maayo pag wala na higda. Sorry lang mga sorry. Pawalihan lang ninyo. Ang pinakanindot nga gasa sa Ginoo dili ang imong ginhawa. Kay bisan matulog na ginhawa ka, kung wala ka nanganagad sa Ginoo, walang pulos ang imong kinabuhi. Kay bisan matulog na ginhawa ka, kung wala ka nakabaton og kaluwasan, kung ang imong kinabuhi padulong gyapon sa impyerno, mas maayo pag wala kaming lumtad diriha sa kalibutan. Pero bahalag bubo lang ang atong kinabuhi. Ang importante na kailata ng sinsabos na naglingkod sa trono sa kalibutan. Nagbaha na ang mga pagtulunan sa kalibutan. Nagbaha na ang mga relihiyon sa kalibutan. Nagbaha na ang mga dominasyon sa kalibutan. Huwag ang akong gipangita ng dominasyon o relihiyon. Kanang dominasyon nga na ang naguban ang presensya sa Ginoo. Naguban ang Espiritu sa Ginoo. Naguban ang Espiritu Santo. Kay kinimao ang gikinahanglan sa panahon sa atong mga panagkatigom. Ang presensya sa Dios sa atong taliwala. Pero magdepende ni sa imong pagdaig diha sa Ginoo. Magdepende ni diha sa imong kasing-kasing. Kaya ang pulong sa Ginoo nagsulti, ako magapuyo taliwala sa mga pagdaig sa akong mga katawan. Sa mga katawan nga nagkadaig diha sa Espiritu ug kamatuoran. Ang gasa sa Espiritu Santo. Mas maayo pag dili ka makabaton ug mga bahandi nining kalibutan. Ang importante nakabaton ka sa gasa sa Espiritu Santo. Bahala dili ka makabaton og mansyon. Ang importante nakabaton ka gasa sa Espiritu Santo. Ang mansyon dili nimo na madala sa imong lubnganan. Ang imong sakyanan dili na nimo madala sa imong lubnganan. Ang nindot nga lamisa dili na nimo madala sa imong lubnganan. Apan ang Espiritu Santo nga magapuyo sa imong kinabuhi, mo ni ang silyo sa imong kaluwasan igsoon. Ayaw tamaya ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Kay mo ni ang silyo sa atong kaluwasan. Paano dili ko makabaton og sakyanan? Ang importante makabaton ko gasa sa Espiritu Santo. Kay mo ni ang silyo sa atong kaluwasan mga igsoon. Bahalag tamayon ninyo ang akong pagkapastor. Bahalag tamayon ninyo ang akong diploma, ang akong gikuptan sa akong kinabuhi. Bahalag tamayon ninyo ang akong talento. Ayaw lang ninyo hilabti ang Espiritu Santo nga nahimong silyo sa akong kaluwasan. Kaya ang wala nagbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kaya bisan man tuod ug nagsulog kag taas kayo nga sayan. Taas kayo nga lungslid. Kung wala ka nagbaton sa Espiritu ni Kristo, dili ka iya ni Kristo. Pero bahala may mga kapakyasan man taniining kinabuhi. May mga lapses man taniining kinabuhi. Ang importante nga panahon sa pagsimba, imo paghihapon mabatsagan ang pagliyok sa Dios sa imong kinabuhi. Oni ang prayer ni Haring David, cast me not away in thy presence, O God. Bahala kwaon nimo ang akong korona sa pagkahari. Bahala kwaon nimo ang kupo sa akong pagkahari. Cast me not away in thy presence, O God.
gihangyo ta mo sa pagpanindog ini nga dapit sa kaugtubon. Nasayod ko nga naako sa balay sa apostolic doctrine. Nasayod ko nga nagpuyo ko sa balay sa church nini nga dapit. Sa UPC nga naguban ang presensya sa Ginoo. Speak in tongues in the name of Jesus. Muni ang visible evidence nga nakadawat ta sa gahom sa Espiritu Santo as the Spirit give us the utterance. Muni ang ilhanan sa tinuod nga iglesia sa Ginoo. Muni ang ilhanan sa tinuod nga church nga iya sa Ginoo. Speak in tongues in the name of Jesus. Muni ang ilhanan nga ang Diyos niya sa atong taliwala. Muni ang ilhanan nga ang Espiritu sa Ginoo nagalihok sa atong taliwala. Ang pinakanindot na mahatod nimo sa altar sa imong pag-ampo, dili ang imong talento, kundi ang kinabuhi nga hinalad diha sa Ginoo. Ang pinakanindot nga pwede nimong ihalad sa altar sa imong pagdaig, dili ang imong talento, kundi ang kinabuhi nga hinalad diha sa Ginoo. Wala na nangayo ang Diyos ang mga nating baka aron ihalad sa altar. Kaya dunay usa ka halad diha sa krus sa Kalbaryo nga nakatabon sa atong mga naghidlok sa atong mga kasalanan. Ini panahon nato karon namuhat siya dili ingon nga sa kata. Namuhat siya sa ato pinagi sa espiritu na nagalihok sa atong taliwala. Nakaila mo kung kinsa ni kung kini mao si Jesus Christ. Speak in tongues.